Ako na buwad guys, nagsurig buwad. Atong tanaw niya ang buwad. Asta yung buwad ba? Asta na yung klases buwad? Ito sa una? Sa man yung buwara ay mura magpinanitan. Mura way panit no sa isdaan eh. Labahita no. Labahita lay nagan eh. Hay mo tumarag ko. Mura na siya. Ngi kalain. Kato tundag ko patang lami kay tunan. Hindi ko pa rin lamit. Wala ya pang labahita ay wala labahita. Pila pa lang labahita. Ha? Ay pila pa lang labahita. Tanda na siya. Ngi kanira isang daan. Puro laman yan. Bisan pa unsa bay para sa ba nga gamay ra man ni kayo. Puro man na unot eh. Di man na kay puro tunok. Puro man na unot. Gani mo nganong ingani man unsa day purpose aning labahita day. So, Unsa jud siya labahita ba unsa jud ning bora. ang kuha na, gulay na. Kaduwa day hangyo ni. 90, pwede. 140 ra bang gamaya. 90 kay kuripot naman dako. Pag maksipil nga ni, listo. Oy! Taka lang kada. Wala alko na 100 pating gamaya. Ha? Tungos kilo naman ni baboy. Mahal mo ganang buod. Lupoy. Gani napay Ginoo ko nang mo man nagbunhok ko intahon eh. Murag bunhok pati pinuha. Pagkuha pa nga ni, baling listura mo. Siyempre magwapa ko ato. Pag nud-nud nga ni sa pa. Ay makagwapa man to. Ya kani magwapa ri ko ani day. Naunsa ba ni siya eh? Paro ba nang ganahan sa mga boys? Unsa? Manuran. Pagwapa sa natural. Kay ugma panaw na tani am tagwapa pagwapahan na tani to. Oh, panaw na ta. Ila ta make up pag maayo pating liarag puro mas make up. Kada-kada sa tiyo. Hmm.